Sa lihok, ay lihok. Ay lihok ba yan? Ano ikaw hindi man ikaw sampay na. Tanglad, magwa mig tanglad. Hello mga kabisaya and welcome back again to my cooking vlog. And for today's video guys, magluto kitag sampay na binulanon. Yes, binulanon kay naa kita karon sa bowl. Pero kanigid nga luto guys, muna gining gitudlo sa akong lola pod before. So sige, ato nang lutoon. Okay, fiesta man diri sa Kansibaw no, and namilitsyon. Yes, namilitsyon guys. Kay murag feeling dato kay mi karon kay nakalitsyon mi. And syempre pag naglitsyon nagig tinai. So unsa pa man tong buhaton kung naitinai, napuy dugo. So atong buhaton luto na to sampay na. Syempre kay naman kita sa barayo guys. So magtuon kita niluto gyud sa binarayo nga style. And as you can see, nakita ninyo ang lutuanan sa akong lulo diri sa Kansibaw, Valencia Bowl no. Very typical gid nga barayo guys. So naadang huyop-huyop, naadang haling-haling, and then that's it. Og tan-awan ninyong kala sa akong lolo guys, murag mas magulang pa ni nako. Every time gid magluto ko sa sampay na or sisi guys, ang akong sikreto no, oil, unsa may unahon ako gisa ang tanglad. Kabalo mo nga no, kay mas mugawas gid ang iyang aroma, mas mugawas ang iyang lami sa tanglad pag unahon ninyo siya butang sa oil. And of course, isunod na nato atong mga panakot, og it's up to you kung unsa ato panakot no. Og nakita na ninyo kung unsa akong gigamit nga panakot no, kulang-kulang pa ganina pero lami na kayo na mong sampay na. Pagkahuman og isa sa panakot, ibutang na din nato atong ginutad nga mga laman loob sa baboy. Medyo wala na ako napakita kung giunsa nang pagpabukal sa laman loob, kaya akong lolo ang nagpabukal. Naginan ako nga kamera magutad, pero iyan ang gigutad daan, so wala na gimi nabuhat. So may na lang po no, kay marag ditso-ditso na among pagluto. Okay, nagdali-dali naman mi ganinang bunta guys. Nalimot mi butang daan og suka sa dugo sa baboy. Og mao na niyang naitabo no, nagtibugol na gid ang dugo, pero magamit lang gyapon nato na siya later. Ako lolo pala hubog gini ako lolo kami butangan sa suka, tanduay man gyud promo gina sa baryo guys. Ang butanganan sa mga ilimnon mo gina pambutangan nilag suka. So ang atong dugo ipambutangan na natog suka kay para mawala yung tibugol po din na siya mawala. Mo na gina siya hangtod-hangtod. So atong buhaton na kumuton, kundi pumuton iapil na to nagluto dayon. Pag magluto medyo mo gahi na ang dugo sa baboy, pwede na to na siya gutad-gutaron ug ibalik na to sagol sa sampay na. Okay, kanilaging kulang-kulang among sahog ani sampay na, amo na lang gining gitilawan. Og in fairness lami sad biya ihon na pud akong lulo ngano kuno daghanog panakot nga karni na panakutan pa musamot na kuno kalami. Ug ako na din gipakumot ang dugo nga ni bagtik kung maapas pa bagkumot og sa diyang di na gyud maapas guys. Og sa diyang pag open na mo sa pikas kaldero na pamanday atay sa baboy na wala pa na apil og gutad, kaabi nilulog ako ni apil. Og may na lang no, kay nako isunog gidali-dali na mugutad kay para masagol na mug apil sa sampay na. O kung kinsa man tong number 1 bully guys, ako lulo number 1 bully gina sa mua. Og gisaway man niya sa kuwing suno kay nangapas mo dumig bahaw kay nang dagko na kunomi. Anyways, amo nang gidugang og butang ang atsal, kay ang atsal isa gini siya sa makapahumot ug makapalami sa atong sampay na. O gibutangan din natog asin. Nara ninyo no kung butangan yung magic sarap or butangan ninyo og bitsin, pero ingon sa kululo nasa na mga bitsin diya. So sa asin ra, lami na kung asin ra. Wag itay mahimo guys kay hagin ang decisions. O amo na din gidugang ang dugo sa baboy nga imbis nga amo nang gitry og kumot-kumot kay para mudaggan ang dugo no, kay nagtibugol na biya dito ganina. Og sa diyang nayabo ni Nildan ang katunga sa dugo. Diyos mio, Marimar. Pero ang sampay na mga kabisaya no, lami gid gyapon na siya mapa nice sabaw or walay sabaw. Pero for me mas ginahan jud kog nice sabaw. Sa inana nga panghitabo guys, wala gid tay mabuhat ana no, kundi ang pangitaan ug pamaagi kung saon pagbutang sa sabaw nga mulami gid ang sampay na guys. So kabalo mo sa sikreto, butangan na po day natog Sprite. So pagkahuman na to og sagol sa Sprite mga kabisaya no, kita na din magkaibalog tansya-tansya kung sakto na ba tong asin. Kay kani nga luto guys, daghan gid kulang-kulang ani nga sahog, pero tungod kay litsyo na lagi siya daan og na po siya timpla daan. Lami na gid kay na siya. Bisan pag kulang-kulang sa tong sahog no.
O there you have it mga kabisaya. After na to makaraw tanan, no? Makaraw na to tanan pag human og butang sa Sprite atong takluban no atong ipabukal. Og mo na ni. Muna na itong finished products atong sampay na binul-anon. There you have it. Wow. So, inana ka easy ang atong sampay na. So, sa tanan, gusto mo lutog sampay na. Very easy lang gid kayo na siya mga kabisaya. Wow. Ay, sa lihok. Ay, lihok. Ay, lihok ba yan? Ano ka mo? Di man ikaw sampay na. Sampay na. Ana ba? Ana ba? Muna na kapagaluto, ane. Oh, ako. Ana. Sige, sige. Ana. Ano lang?